Lablab. Lablab. Uy. Lablab. Alis sakay. Nakasakay pangutanan ni mo. Yan na cellphone. Isa man. Alis na ba kayo? Nakapangutanan ni mo. Isa gani. Tumang. Ako na. Tumang. Tarong. Oh. Isa man. Pananglit. Mga matay tanang gwapa. Munsa ka. Nana ko na yung kabuang. Ikaw, tumag ako. Isa? Og pananglit. Mga matay tanang gwapa. Sa kalibutan. Munsa ka. Mga matay ang tanang gwapas kalibutan. Munsa ka. Tanan mga gwapa, mga matay sa kalibutan. Oo. Pati naging patias kalibutan. Ano naman? Pati naging patias kalibutan. Kaya nga naman. Wala na may vitamina. Wala na yung vitamina sa... Wala na yung vitamin sa mata. Hilig-hilig kag tanag mga gwapa. Anagay, bati na kaya. Ambot, di mo lablab. Ana, kapoy na kailiyo. Hindi na naka-inspired kayo na yung mga gwapa. Ay, di na ko ganahan mo lakaw-lakaw. Patakdan mo niya. Ilason. Bebe, ikaw, be. Ako pangutanan, be. Ako. Ako'y pangutanan ni mo. Panalitan mga matay ang tanang gwapos kalibutan. Ang sa'yo mong bation. Mali pa nagyapon ko eh. Malipay, yapon ka? Okay ako, di ko mag-uol. Ano man? Safe naman ka na, lablab. Say safe. Safe nagyapon ka na. Mga matay tanang gwapo. Biskut, pati kay kong naong di ay. Pagtarong! Apel, kas batig naong. Kiss. Tok, onti ka ron. Balik ka. Tarong ang tubag. Safe ra ka. Ayaw kong apel ang mga batig naong. Be, Safe ra ka, lablab. safe ra ko. Kaya batik kong naong. Tarong nga! Di bita mag-uol ko. Oy, kaya sa ako nanumuhala ka, lablab. Atong paulitan. Lisod na. Masakay. Safe ra siya, di ko mag-uol. Bye. Lagi ko kay batik kong naong. Tarong! Safe ko kay. Safe ra ka, lablab. Huwag mga matay tanang gwapo. Safe ra ka. Tiba lagi kong naong. Safe ra ka. Paitas yung safe. Giklaro. Safe ko ka. Safe ko nga. Safe ka nga batik kag naong. Kanimalas ay. Bye. It's 5:50 something and I feel so empty inside. The sun is going down, the sky